laos o malaya. Ang tibig sa iyang mga diha, magpabilin kining Diyos o hanggang. Samtang may pinitig pa ang matang kasing-kasing. Samtang ako, ikaw, may kinabuhi pa. Uban sa mga panin sa kagahapon. Mao kadto ang berso sa maong balak samtang may kinabuhi pa. Bueno sa dili pa kita mo hataw balak ato unang hatagan og tipik sa iskutanan ang maong balak. Daghan ang matang sa kapakyasan sa tao. Sama pananglitan, kapakyasan sa mga pangandoy nga mudato, kabakaha o makwartahan kabakaha. Kapakyasan sa usa ka tawo nga mahimong usa unta ka inilang artista o usa ba ka mang aawit o mo-abroad ba ka? Kapakyasan sa usa ka tawo nga unta maangkon niya sa kabinuhat ug pagadad-on niya ngadto sa altar sa kaminyoon. Pagkapait sa maong kapakyasan matod pa. Ilabi na gayud dili kini muabot ka na to. Pagkapait yun. Pagkapait sama sa kampiyon. Pait pa sa usa ka panyawan. Pait pa sa usa ka kape nga way asukal. Pagkapait yun. Ilabi na gayud ang gugma nga pakyas karang paitan. Mao'y dugukan nining usa nato kabala karon nga paghatagan og kinabuhi sa pakyasan sa gugma. Ang hanay sang mga pulo nga mao'y naghatag og kinabuhi niini dili lalim ang kapakyasan. Dili lalim nga mapakyas. Ikaw, napakyas ka na ba sa kagugma? Kapakyasan sa gugma. Ang gibayong mga saa, pagkatamis handom. Ang mga tunod sa lapyahan way pagkapapas. Ang mga saluma sa kagahapon mudumili kini sa pagkamata. Samtang dili pamalaos ug malaya ang tipik sa iyang mga giha. Magpabilin kining lunhaw uban ang huni sa handurawa nga mao'y mga tipaka sa pagbato nga ato gisaluha. Katahom sa kinabu uban sa gugma, diin gilibkas nato sa makadaghang higayon nga ikaw alang ka na ug ako alang kanito.
pagkatamis sa paray. Balaan na ang gugma, himaya ngadto sa langit. Sa duruhat at kakasing-kasing, nagibugos sa daw nagliyap nga pagminahala. Daklit, gibakwi mo ang mga saad sa gugma. Gilumsan kini sa usa ka pagbudhi o paglimbong. Biniyaan king samaran kong dugaan nga gihiwa sa duha ka suwab sa kasakit. Ang dili tiaw nga kapait o kapakiyasan na mao'y akong naiaguman. Miluhod ako sa imong atubanan. Nagbaho ang nagahuot kong dugan. Midangoy ako sa imong pagkalian. Ang dinagaan sa pagbate akong gilauman. Aron lamang maangkon ko ikaw sa dayon. Pakis ako sa imong pagmahal. Kay gihulipan mo man ako sa himpi. Sa laing binuhat, sa laing mga butong. Nagumon ako sa malala nga pag-antos. Dilutos sa mga pagyubit o pagtamay, pagsudya, panghimaraot, kasilan. Nagusbat ang pantawan sa akong mga tingo. Nganong gitugot mo pa in taon ang tanan, ug nahiagom ako sa tulok sa kaparutan. Daw nagsalimo ang king kapalaran. Nag-alindasay sa dili tiaw nga kasakit. Bisan taliwala sa akong paghikatulo. Daklit mo pati mao ang panagway mo bayhon. Mahait ang tulog sa imong mga talibhay. But ko na untang hunusan king kinabuhi. Aron hikalimtan ko na ikaw sa himpi. Apa, wala ko'y sarang gahom nga ikapaggang sa bulog sa nagkaguliyang kong balatiya. Ikaw pinanggang, ikaw dagayod ang natingpan. Ikaw ang akong gipakabathala, sulod ning akong dugan. Hulagwan ko na lamang kining tanan. Daw sama sa usa ka lamat ug litag sa buhing mga daman o kahimatngon. Sa dili matino nga kamatuura. Ihangad ko na lamang sa kahitasan nga maalim pa king samaran kong kahilatman. Aron maangkon ko sa hingpit ang kalinaw. Ang walay tinutubang pagpulit sa kasubhanan. Paabuton ko na lamang ang pag-ong mga gutlo sa umabot pang mga kadasit. Kay pagkatamis uyamo sa gugma. Bisan lulo sa mapait. Nakapagkiyas